Wato ra ba usab unta ko? Kay mingon man si Inday nga patuon ko niya. Kaya argo na siya istorya. Ano lang ko mo padayon? Sa ito eh. Hindi man patuo. Sige mo nagsupat. Ikay tambag ka niya na uy. Ang di na siya madto. Di na lang ko. Itingali unya ako'y mahugsadan kung akong badlungon. Mas mayas na lang siya. Makatilaw na siya kasaba ni Sir Miguel oy. Aron mo tagam. Nagkagusto man na siyang Inday Noy. Ambisyoso kaayo. Para bagiyang ay. Sa iyong una-una ba? Na makatupong siya nila. Nakalayo ra. Kay kuan man kuno Noy. Dili naman kuno dato sila sa Inday. Kami na sa bahan. Uy, ang ginadato. Kaya nga na makatupong kayo siya nila. Kaka ng mga anak ni Sir Miguel, mga titulada man na. Bitaw Noy. Ratas kumingking nila oy. Pero Noy, mga maayo mangigyapon nato sila. Mura sila dili titulada. Butagan magyapon sila nato. Naanad na sila. Kanya to, sa buhi pa si Tatay Sinyong, suod man na sila si Sir Miguel. Kaya si Tatay may gipelan sa ilang ranso kanya to. Maudi ay. Pero, bisag maayo sila nato, dili maayong abusahan. Kay layo na lagi ta. Himuon silang katawanan, mupatol sila nato. Pero naunsa man is Noy Gaspar na yoy. Nangandak mangyud nga maihagit si Inday. Pagkahambiro tawana. Abi kay giayo siya pagtagad. Para niya sayo na lang. Mas mabili pa ko Noy kung ikay mamuyag ka Inday. Kailan dyan man siya Ako manganday na. Lisod lagi. Gusto ko man si Sir Miguel. Naunsa ni Sir Miguel taon eh. Nakalimot man siya nga suod kes ng Tatay Sinyo. Mao bitaw nang giingon ni Ma'am Susan. Mao kayo. Ang ako gong tatay gipiyala na tong bakahan ni Sir Miguel sa una. Mao lagi kuno. Kani adtong gagmay pa mi, makigduwa na silang Clarita og Susan namo. Kato pa ng dato pa na silang panahon na. Nya karon dili naman. Kani adto lagi. Katong inigo pa imong tatay ug ni Sir Miguel. Mao na. Unya karon nalain nam na siya. Wa ba ka na naliso ang tornilyo ng utok ng tiguanga? Nganong iapil man mi siyang pangluod? Nga di man kami ang nakaingon sa iyang pagkapobre karon. Murag naglagot siya nga nawag o pangamatay ang mga baka. Di man kami ang nakaingon ato. Ang panahon man, katubang dakong huwaw nga nihapak diri sa ato, nga mao'y nakapahubas sa linaw, nakalaya sa mga sagbot, hinungdan, nga nangahurot gyud ang baka kay wala may masibsib. Maong di siya magingana. Wagod misagod. Kamay pang kato sa una. Kabaw man ko nga dakang mga baka. Basta diri ka ha, naibaw na ka. Wala may lapit sa naitabo nila. Dili sa damo sa nangawain ng mga baka o mga kaptangan nila. Inday, gusto kayo ni Atras. Kasi Papa, sige pong kasaba. Wala na ni tubag. Wasa din mo explain si Papa nga imong hangyon nga maski na atong higayon na iya lang usang Tagalog higayon si Gaspar. Unya sa sunod, ikaw na mo bahala nga mabuyag ni Gaspar. Wa na lang, oy. Sus, bahala sila, oy. Kay bawa bitaw sila, pero ngano ilang mong tuyuan. Kinisas Papa. Sobra na sad kay niyang batasan, oy. Nga kalit lang ni usab. Unsaon naman lang tungwa na hibaw. Day, di mo mapasabot si Papa nganong naingon siya anak. Ug kita, nganong dili man ta niya mapasabot, nganong naingon siya ni ana. Maikog ta sa atong mga kaigalaan. Nahibaw ka, Day. Si Arnold ra yung gisultian nganong naingon anak yang batasan.
Arnold? O lagi. Si Arnold mismo ang nisulti nako. Magisultihan siya ni Papa. Unsay hinungdan nganong walay lalaki makapamisita nato. Unya, nga naman ko no. Ang bawat lang ng Arnold, di man mo tugaan. Arnold, ha? Kinsa man na si Arnold? Nga, maura may iyang pagasultihan. Maugani. Be, mas mayo siguro. Aliw kong tawag ni Arnold. Ang magka-istorya ta. Lingkod. Arnold, ikaw musulti na mo karunduhan ni Susan. Kung anong gidili ni Papa namo ang pagdawat og mga bisita, ilabi na gid ang mga lalaki. Sulti. Sulti? Unsa man akong isulti? Huy, ikaw ba yung nag-ingon nako, ha? Nga nahibaw ka sa hinungdan, nganong si Papa dili mo sugot, nga pamisitahan mig lalaki. Unsa ka ba? Musulti ka o dili? Suko niya sa papa niyo, day. Wa, diri si Papa karon. Sulti na lang. Arnold, sulti na lang. Aron dili ta mamahimong kontra. Isulti ang tanang sikreto ni Papa. Kay kung ikaw gisaligan sa tanan niya mga sikreto, mas labaw pa ming kasaligan. Iyagod ming mga anak. Huy! Sulti, oy! Lutok lang mata ni ay. Masulti ko, pero ay magsaba ni Sir. Dili. Kuan man ba? Ninyo. Kay sukad ko nung namin nyo ka Inday. Nagpusot-pusot man yung mga dimalas nga abot sa yung ginabuhi ko. Ha? Ang imo din kami niyon, Inday, ang gipasangilan ni Papa sa mga dimalas. Aw, husto sab. Kay supak manggod kaayo siya sa akong kami niyon kaniadto. Human gyud kuno sa imong kasal Inday. Nagsugod dayon pagpangamatay ang iyang mga baka. Unya, ang abot kuno ang dakong huwaw. Ug wa na gyud mabakwi ang dakong dimalas ang abot sa iyang kinabuhi. Mao day, Inday. Mao ba di ay? Sa ato pa, ang pagkahubas sa sapa sa Bukawi, ako ang hinungdan. Ang pagpangamatay sa mga baka sa Bukidnon adtong mga tuiga, ang ako sabdiang kami niyon ang nakaingon. Naunsa ba si Papa, eh? Atong sultihan si Papa, ana Inday. Adi na lang. Pasagdan na lang na nato siya, anang iyang pagtuo. Niingon pa gyud si Sir, Ma'am, Day. Unsa pa? Di na kuno sa uyon, magminyo mo. Saghain ninyong duha. Aw, di na igsapayan ako. Ikaw noon, Susan. Ikaw ang angay nga moagrabyar ni Ana. Kay wa pa ka moagi kami niyon. Uy, anong mo reklamo man ko? Di man ko magminyo. Matod pa ni Papa ninyo, musugot man siya magminyo mo, pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man? Unsa man? Pag kinsa katong lalaki, makapakuno sa tubig sa lapirong. Sige, Susan. Pangita dito magikero. Aron,
kung kinsa may makapunuan ng tubig sa linaw. Wala, uroy. Ako, di na ako magbinyo. Ug kontrahon ako na tanang mga lalaki. Dili sad maayo. Kunya, ang sama na anang mga pandoy ni Papa, di man na matuman. Marikara, Arnold, Day, pagbutang og karatula. karatula? Magkuha ka og kasulatan nimo niini. Kini ang linaw sa lapirong nga nahutdan og tubig. Kinsa ang makapapuno or makapabalik sa tubig niini may dakong ganti. Magpili lang sila kang Susan o ni Clarita. Kuha nimo? Tinuod na, eh. Si Arnold may kasugo ani. Wala tinuod baka ni. Haan mo ni Arnold, uy. Na dito ay. Basta buwangan ni Arnold, uy. Kisa may nagsuguan na niya. Ay, gisugo ko na siya ni kuha na ni Ma'am Susan og ni Inday Clarita. Uy, kinsa gutong tawhan na makapuno sa tubig dinis linaw. Bisan patingali ta ng bumbero dinis ato, dili makapuno, uy. Ang tinura yung good anak day. Din ko na sila paminyoon sila Ma'am Susan og Inday Clarita. Halika! Sir? Kinsa butang kalatula dito, lapirong ha? Ako, sir? Kanus amang kabutang ato? Ha? Atong Sabado, sir? Gisugo mo ko nilang Inday ug ni ma'am. Kinsa sugo nimo? Sila Clarita? Ha? Oo, sir. Unya, di mta ko musugot. Unya, namugos man gid si Inday. Kinsa suwat ato litra? Ako, sir? Unya, diktahan mo ko nilang Inday. Wakaso to anol wakaso. Ako di pa hindi mo buhat. Ako gusto ato. Yay. Papa. Ayaw ba yung kasabihan ha? Kay kalinduhan ni Susan ang nagsugo niya sa pagbutang sa mga karatula dito sa lapirong. Kalita, ako di sa gamay, walagot inyo. Ako daig, kamu buutan na anak. Pero pa, hinundumi nga si Susan daga pa. Kaluoy sa busab sa mga ulitaw nga naghuna-una pa sa pag-angkon kaniya. Ngano luoy man. Aw, unsa man di ay? Ang nahisulat sa karatula,
Nagkahulugan nga ang mga lalaki wala na esperansa kang Susan. Nganong ikaw ingon ana? Kay unsa pa man lagi. Kinsa mang tawhana nga makatuman sa imong mando sa pagpapuno sa tubig ngadto sa lapirong. Pa, ang Ginoo ray makahimo sa imuhang gimando ug wa nay lain. Mao bitaw pa. Nga nakaingon ko, nga luoy kaayo si Susan. Nasayod manggod ko nga daghan kayo ang naigugma kang Susan. Nangandoy nga mahimong kapika sa kinabuhi. Apan wala na pa, wala na'y paglaong tungod sa imuhang pangandoy nga wala na'y katumanan. Tungod sa garo siya pagkatiguang nga, yaango-ango na. Pagsigig tagaw to, di ba, oy? Hindi ka maikog sa mga anak ni Sir Miguel? Paghilom na lang diha. Naglagot lang ko. Ano naman? Murag gibuangan siya sa mga tao. Nganong nakaingon mga anak? Kano nagpabutang man siya og karatula dito sa lapirong? Mura na hinoon siya nawad sa pangisip hinoon. Murag may Ingon na ano, oy? unsa di mo gingana? Napasa ba ka sa iyang karatula unsa nakita dito? Si Margie may ibalitaan ako. Unya, iya kong gisultian sa nahisuwat dito. Unya, unsa may kasulti nimo Sir Miguel ana? But-ana. Nga ipapuno niya ang tubig sa linaw. Nya human papilion ka ni Susan ug ni Clarita. Nindot na. Wa ka lang makasabot sa maong apong. Kung imong tugkaron, lain ang gipasabot ana. Unsa may laing pagkasabot ang sulti abi? Sa ato pa, di na siya gusto nga duna pa'y magtinguha sa pagpangasawa bisan hain sa ilang mga anak. Giingon lang niya o kung kinsa to makapuno sa linaw sa tubig, iyang ihatag bisan hain ni Clarita ug ni Susan. Kay wa may tao makahimo ana. Nganong ingon pa man ana? Og didiretso na lang siya og ingon nga di pwede nga mutduol og magtinguha ni Susan ug Clarita. Ana lang unta. Klaro naman sab kaayo na giingon lang gid didto nga kinsa tong makapuno sa linaw sa tubig para sad ba makaingon ang uban nga duna pay gamay konsuelo nga wa pa day masirad sa pagpangasawa sa iyang anak nga si Clarita ug si Susan. Unya kuno, kung pananglit na ay makapunoan ang tubig sa linaw, tinudoon ka niya og hatag si Clarita ug si Susan. Na. Anong di man? Gaya man nagisuwat sa karatula. Pero ang pangutana din na lagi kung doon na ba'y taong makahimo ana? Ako! Makahimo ka sa pagpuno sa lapirong sa tubig? Nga pareha sa una? Di na maong akong tinunguhaon. Ang ako lang, lapasan ako ang kural nga gitukod ni Sir Miguel. Usa kanila ni Susan ug Clarita, akong angkunon. Sobra ka ambisyoso. Tanaw ta lang. Asa man kay Tay? Nangita ko nimo. Moadto man ako sa inyo. Panagunahon na ko kay basin doon na kagibuhat. Wa uy, makigpanuroy man kay ni Susan nimo. Tana. Asa man ta manuroy? Oh. Dinhi lang sa duol kay mangita niya si papa namo. Tana. Oh, kadiyot sa deday uy, kanang nadi ko isulti nimo. Aw unsa man? Nagplano mi ba nga mamalhin mi glaing bahay. Mao ba? Sultihan natin ka kung asa mi mamalhin. O tana, sige, manuroy na ta.
papasok sang lalita, ha? Ikaw bantay ila, ha? Tingali patata sila soloy. Hain man sila, sir. Ug diin man sila punta. Sila, sulti sa ako, anak na sila tool. Subay lang kabungturan, ayaw tugot, at sila pangpang doon lang obligwan. Ha? Adto ba sila dito, sir? Wa sila ingon sa ako, adto sila. Pero ako, tahap, na sila pataka lakaw. Patlong dayon, ha? Ha? Oo, atuwa na ako, sir. Anon, kinahanglan sa di ba abot los-losi, kinahanglan niya sila, ha? Kung abot sila ang los-los, sila tinawa ko tampangos. Sabot, anon? Oo, sir. Kapita, ibantayan pag-ayo sa imong tatay Margie. Kay naibaw man siya nga hindi diri mga ligo. Nindot ito kayong tubig din limpyo kayo. Nakainomdo pa man ganit ko nga, matabang sa sa una, pasagdan lang ni. Karon doon na dako ng bantayan. Doon ako sa mas papa ni Pinay. Yes, Arnold, labo ni Papa. Oo, masag ko, ma'am. Nga husto ang iyang katarungan. Di na lang ta makiglalisan na ni Arnold. Matinahuron kay na siya ni Papa. Ug sa iyang pagtuo, di gyud masayop si Papa bisan gamay. Okay, salot na lang tar Arnold, ani. Tana, ang tas unahan. Hoy, asa mo? Ay mo paglapas, pagsuroy ha? Dinira mo sa gitugutan. Uban na lang noon na mo, Arnold. Dili inday. Dili mo pasuroyon dito sa pangpang. Kayo sahay, manggawas ang waknit diya sa langob. Ug mangupog na sa mga taong paduol. Bitaw ay, hasa si Manny Fermin miingon nga delikado kung dias langob sa liguan. Delikado mo lang. Unya, ikaw, Susan, unsay mo hangkong? Ato lang tas ubos day. Suruyo nato. Atong libuton ang tibuok na pirong. Sa mga libro, si Marjera. Moram to hinabtanon. Unsaon man to niya? Wa man siya kasabot ato. Diara. Diara ang libro. Ganun kay bawa mo siya. Anhi ko ni taguy din Interesado yun siguro ang suda ng libro ha. E nganong ganahan mas Marjiana. Ambot lang niya.
Usam din ang libro ha. History ni. Ang di ganahan mamati ini sa mga istoryang karaan. Di sabgyud ganahan ini. Unsa may naana? Kaagi ni Moses. Moises katong naas Biblia? Oh. Ang gihatagan sa Ginoo og batong papan ngadto sa bukid sa Sinai nga mida sa mga Israelitas ngadto sa yuta nga gihatag sa Dios ug labang sa dagat ug sa dagat nga mapula. Kasubay yung gano? Aron ka makasubay, basa og Biblia. Kaya ang Biblia nagtukib sa mga sugilanon mahitungod sa mga propetas og sa mga sinugo sa Ginoo. Mapari na tanam kalisod ana. Di man kinahanglan magpari ka. Ang pagbasa sa balaang kasulatan naghatag ka nato og pagtulunan, kasayuran sa mga kasuguan sa Ginoo. Aron mao'y atong gabayan sa pagpuyo ning kalibutan. Aron di ta mahisalaag. Ay, kapoy biya ana. Ikaw lang ano.